Gatusan ka mga aspiring singers, wa gayud ni usik sa kahigayunan sa Part 2 audition sa The Clash niya atong Sabado. Atong sayra ng mga eksena sa auditions, pinaagi ni ining report. Sa ikaduhang season sa The Clash, nahatagan gayud og kahigayunan ang pipila ka mga sugbuanon aron makaapil sa Part 2 sa auditions nga gipahigayon sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Sugbo. Iyahay silang pakita sa ilang talento sa pag-awit, mabatan-on man o maidaran. Uban, may mga istorya pang gibitbit atol sa ilang pag-audition. Sama na lang sa 22 anyos nga si Josephine Abanto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinsabisan pa man nga visually impaired, madasigon gihapon nga moapil. Pag-umpiled na pa ba siguro? Kay, di ba, singing contest, uban pa, so, natryan na nako. So, kanina lang, dagan man sad pod ni encourage, that's why. Para di pod masayang ilahang encouragement ba? Samtang si John Rel Mayor nga taga Barangay Guadalupe, wa usab magpauwahi sa pagpakita sa iyang talento. Nahunong sa makadiyot ang auditions, dihang migawa sa entablado si Jong Madaliday, nga mao ang first runner-up sa first season sa The Clash. Mihalad siya og kanta alang sa mga auditionees ug sa mga tumatanaw. Mas nahugyaw pagayod ang mga fans, dihang migawas ang The Clash judge ug Asia's romantic balladeer nga si Christian Bautista. Gidugang ni Christian nga daghan gayud ang angayng atangan sa The Clash Season 2 dinhi sa Kapuso Network. Definitely merong mga bagong twists and turns sa The Clash. Yun naman yung naging very cool and very unexpected sa Clash Season 1 na merong mga different challenges na hindi mo talaga ina-expect. Mas marami pa nun. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.